nabi panultihon nga contra factum non valid argumentum nga ang pamahayag dili ganina musandig sa mga ebidensya or mo kontra ganina sa mga ebidensya kanang klaseng mo ang pamahayag dili na tinuod. Wala kinahanglan jud ko magsalig og ebidensya. So karon ang mga ebidensya nga akong gigamit, siyempre ka mga factual and non-sectarian books. Buti pasabot or wala sa gidapigan nga mga pundok or wala sa giproduce or gipublish sa usa ka particular nga mga pundok. So buti pasabot neutral siya. So mo nang mudawat ka man og sa dili tungod kay facts siya, tungod kay tawag ining gipublish siya sa mga neutral mga publishers. And at the same time, syempre kay facts good, di ba? Normal gyud lang nga muto ang mga tao, ilabi nagkatong mga nang eskwela, sa elementarya, high school, college, o even pa sa mga postgraduate studies, di ba? So ingon ana eh. So mo na ako ang mga bases. Ang dili lang mudawat ana kadtong mga tao ba nga ambot siguro ba sa pag-eskwela kani adto, ni eskwela sulod sa eskwelahan, ang ilang papel ilang gikaon, ang tinta sa ilang bulpen ilang gisupsop. Ano man, di na mo tuog libros kasi sayang. Pagkabangaga bagod. Bangag jud kayo, liman ka di na sila mo tuog libros kayo sang kay ang ilang gituuhan kanang naalang sa ilang pangunahon or imagination.